Mayong adlaw sa tanan and welcome. May nitong namong gabi-abi ang tanan ining takna nga kita naghiusa alang sa ato ang pagtigom ining tunga-tunga sa semana. Panghinaot nato nga ining panahon sa atong paghiusa, dihugan kita, dasigon kita sa presensya sa Espiritu Santo. Nagisaad sa atong Ginoo nga iyang ihatag kung adunay magatigom duha o tulo sa iyang ngalan. Masa mga igsoon, welcome sa atong midweek service karon. Alang sa atong mga kalihukan, una sa tanan, greetings to those who are celebrating their birthdays this week. May God continue to surprise you and bless you with His goodness. And may you also be guided by the wisdom of the Spirit to use God's blessing in your life para sa pagtabang sa uban and in the process, pagtabang usab sa atong kaugalingon nga mahamtong kita diha sa ato ang pagtuo sa atong Ginoo. More blessings to come sa tanan nga celebrate sa ilang anniversary, those who have celebrated sa niaging adlaw, Valentine's Day. May this day remind us that the love that is given to us by God, kinahanglan atong i-nurture, maglabaw sa tanan, ipakita sa atong mga istorya, sa atong gawi o sa tanang paagi nga din makatabang sa atong mga kaigsoonan. Padayon ang atong pagampo alang sa tanan, gikan sa iglesia, kanunay kaming nagampo alang kaninyong tanan. O pasalamat kami kay ang Ginoo nagtabang usab sa inyong mga kinabuhi o tungod niya ng kamusab na dasig alang sa pagtabang sa buluhaton sa simbahan. Ang mga lain-lain nga CRO, padayon gihapon sa ilang mga tigom, mag-ampo ta kanunay sa kadasig sa Ginoo nga mao'y mag-inspire kanilang tanan. Wala man ka ng atong mga concern, huwag inautunta nga ang Ginoo sa atong pagtigom karon, asa man ikaw karon nag-tanaw niini, mabati ang tani mo ang paglihok sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi. I know we come to worship, we come to a gathering like this, dala ang pagpasalamat, at the same time dala po ng ato ang mga pangamuyo sa Ginoo alang sa iyang kaayo. Unsa man ka na, hinaot nga kini nga tigom, God will show His goodness upon all of us. So let us worship the Lord in spirit and in truth. Great is the wisdom of the Holy One, powerful and knowing. God gives us the choice of follow unto the faithful. Great is the one of the Holy One, powerful and knowing. God offers fire to warm us and water to quench our tears. Great is the wisdom of the Holy One, powerful and knowing. God considers us with care and know our ways. Let us pray. Righteous God, in you we find life and liberty, compassion and care, redemption and reconciliation. You make your ways known to us, and you recognize your people as we are, fully human and made in your image. You come to us and we come to you. Let us meet in this time and place. Let us bring our hope and fears, our joys and our sorrows, our successes and our disappointments, the fullness of this glorious and maddening life toward you, assured that you meet us here. Amen.
Let us pray. Holy God, your fire warms our hearts when they grow cold to the pain of the world. Shines brightly to illuminate the shadows where we hide from you and provides fuel to energize us when we grow weary of the work. Revive us again, O God, revive us. Amen. Hear now the assurance of God's grace. God with us knows the feeling of fatigue, the despair of doing hard things, and the prostration of a world that has turned from the Holy One. God is faithful to refresh us, renew us, and revive us. Receive the goodness of God in Christ's name. Amen. Nining tungura karon aton dalon ang atong mga concern, mga pagdaig sa atong Ginoo o ang tanang butang nasa atong kasing-kasing diha sa atong pag-ampo. Mag-ampo ta. O Dios nga mahigugmaon, tag-iya sa among kinabuhi, o ang nagpanalangin ka namo sa tanang butang, nga diin nagahatag o kasayon, kagaan, kahapsay, kalinaw, kadagaya, ug mga kaayuhan. Ania kami ang imong mga katawhan Ginoo. Ining tunga-tunga sa semana, gikan sa nagkalain-lain nga buluhaton, gikan sa opisina, sa among mga sa ilang mga negosyo, sa mga buluhaton bisan asa sa eskwelahan, bisan pa dinhi sa iglesia. Nagkayusa kami aron sa pagduol kanimo. Tinguhan namo ang pagsinati sa imong presensya. Tinguha na mo, nga mabati na mo ang imuhang pag-uban, pagdasig. Tinguha usab na mo ang pagpadayag sa among kalipay, sa imuhang naghingapin nga kaayo nga himong gihatag ka namong tanan. Hinautunta nga nining among pagtigom karon, unsa man ang mga kahimtang sa kinabuhi sa imong mga katawhan Ginoo, ipakita ang imong kaayo ngadto kanila. Ipabati kanunay ang imong pag-uban sa ilang mga kinabuhi. Aron ang ilang paglaom mahimong ligon, ang ilang pagtuo mahimong makatabang gayon sa ilang adlaw-adlaw ng mga kalihukan o labaw sa tanan sa mga pagsulahi. Salamat sa imong pagtawag kanamo. Salamat sa pagpahinumdom. Ang kininga panahon, kami makahimamat kanimo. Pag-among dawaton ang grasya Ginoo diha sa Espiritu Santo nga mao'y magdasig sa among pagsimba karon. Ngamuyo kami alang sa duga nga panalangin sa matag usa. Kung aduna may mga
sakit nga ilang nabati karon at iman na sila Ginoo. Kung aduna may nagmasakit ton, itapion ang imong gamhanang kamot sa ilahang parte sa ilang lawas nga dunay balatian. Ayuha sila Ginoo. Ginatunta nga ang mga pagatiman nga gihatag nato kanila. Makatabang usab luwas sa tanan sa pagpagaan sa ilang pagbati. Kay dili man tiaw ang dunay balatian. Dala niini ang kasakit sa lawas ug ang kabugat sa unahuna. Hinaot kami nga ang pag-ayo sa lawas ug unahuna ilang masinati. Nangamuyaw usab kami sa dunay mga suliran sa pinansyal, sa ilang panginahanglanon. Hinauton ta nga imong kaayo mo ay mag-sustainar kanila. Pangamuyaw usab kami sa mga buluhaton dinhi sa iglesia. Dili lamang dinhi sa iligan kundi dili sa tanang simbahan. Panalingini ang tanang nga nagdumala, ang mga katawhan nga nag-volunteer, ang mga kadagkuan nga diin nakapadayon sa pag-unahuna o bunsay maayo alang sa mga buluhaton niini. Sa among pagtigum karon, nangamuyo usab kami alang sa mga biktima sa linog sa Turkey o sa Syria. Nilitiyaw Ginoo ang maong kalamidad. Mikalas o daghan kaayong kinabuhi. Ining panahon na karon, daghan ang walay panimalay, daghan ang wadaan o paglaom, wadaan o binahal sa kinabuhi. Panasayod kami nga sa tanang kalisod anaa ikaw Ginoo, nagalihok. Diha sa mga volunteers, sa mga pamaagi, sa pag-restore, kung unsay nadaot. Basta ang among pag-ampo, ikaw maguban kanila. Ampo sab kami, alang sa among nasod, hinautunta nga magpadayon ang imong pag-iya sa tanan nga nangulo niini. Nga ang mga suliran nga among nasinati matag-adlaw, mapangitaan o solusyon nga makatabang sa kadaghanan. Dihugi sa imuhang kahibalo ang mga pangulo. Humility usab sa pag-recognize sa ilang dependence upon your guidance. Labaw sa tanan ang ilang sinsiridad sa pagpangalagad sa mga katauhan nga nagsalig kanila. Lakip na usab ang among simbahan. Panalangini ang tanan nga nagdumala niini, pastor, lay preacher man, CM, ubisan pa ang mga obispo. Ninayang mo pagsimba karon, nagpaabot kami, nga ikaw makiksulti ka namo, magdasig ka namo, sa imong pulong, ugan damang among kasing-kasing unahuna, nga mahimong tako sa pagdawat ni ini karon. Sa ngalan ni Jesus, mawkin ang among pag-ampo. Amen. Teksto nga akong pagbabasahon karon. Ang teksto nga akong pagbabasahon karon ang makita sa Matthew 5:21-26. And the word of God says, "You have heard that it was said to the people long ago, 'You shall not murder, and anyone who murders will be subject to judgment.' But I tell you that anyone who is angry with his brother or sister will be subject to judgment. Again, anyone who says to a brother or sister, 'Raka,' is answerable to the court. And anyone who says, 'You fool,' will be in danger of the fire of hell. Therefore, if you are offering your gift at the altar and there remember that your brother or sister has something against you, leave your gift there in front of the altar. First go and be reconciled to them. Then come and offer your gift. Settle matters quickly with your adversary who is taking you to court. Do it while you are still together on the way, or your adversary may hand you over to the judge, and the judge may hand you over to the officer, and you may be thrown into prison.
I tell you, you will not get out until you have paid the last penny. God's holy word. Cause His love is strong.
Again, may hapon natong tanan and natong ta ang Ginoo magdasig sa atong pagtigum karon. Ang atong teksto or pamalandong nini nga adlaw apasumpay sa atong teksto niaging Domingo kay mao man kini ang lectionary. Asa kini sa mga inuntala mga saying ni Jesus nga murag makapa actually makano maka uyog sa atong unahuna if I may use that word no. Powerful di ay ang words. And hinauto ta nga ang kaning lesson is one nga maghunahuna ta sa atong isulti kay ang atong isulti mobalik ra pud sa tua matod pa. Of course it talks about reconciliation but there are other things nga gusto na kong idugang nini. Kini siya again nata sa Sermon on the Mount nga passage nga diin nagtudlo si Jesus sa mga pagtulunan no. Usa nini it talks about the identity or the salt of the earth. And the other thing na kani nga passage has something to do with sa atong interactions no di how you relate with others around you. Ang gusahay dili malikayan nga sa atong interaction matod pa basta naga ni kanang gitawag sa science of friction no. Two objects nga nagsugat mo create gid na siya og friction no. And friction per se is not bad. Otherwise, walay movement kung walay friction, di ba? Like for example, kung ang ligid dili walay friction sa kalsada, dili na siya mudagan. So ang sakyanan dili mo uswag. Naay mga frictions that necessary to create movement, to travel so to speak, to achieve things para adunay mahimo. However, there are frictions also nga sometimes dili na kaayo necessary. In fact, unpleasant na siya. And sahay, mahitabo ka na sa atong relasyon, sa atong mga interaction with other people. No? Sobra kasuod, sahay, gantupat. Too much familiarity creates contempt. No? Kay kung bago pa ta mag-ila-ila, careful man ta. Pero kung sahay magdugay-dugay na, ilado na kahit ta, sahay, we take things for granted na. No? Ato-ato na lang. So there are three things or mga lessons or inuntala mga idugang na kong lesson mahitungod niini how to sustain our interaction kay kinikaroon siya din he is naa siya requirement ang imohang gihimo socially or how you interact with others has a great impact or significance sa imong relationship with God. That's one of the obvious here no other than the fact nga kung pataka kag istorya possibly may impirno ka, mauna siya. So, first thing, kini nga lesson or kini nga passage is telling us to control our emotions. So, no? Una sa tanan, maayo gid siguro nga sabto nato. Nga ang atong pagtubo has something to do with how we guard or train, how we respond sa atong pagbati. Some time ago na ay saying or katong pagtuon nga ang imong interaction, it's either you react or you respond. No? There was a time nga murag ko ang gini nga, ang challenge daw, ayaw dayon nag-react but respond. Kung ato kining tanawon, of course, semantics is very crucial. No? The words we use conveys a lot of meanings. So, ayaw ko no dayon nag-react but respond. Unsa may kalainan nini? Ang react mang God is a survival response instinct that is embedded sa tua. Panalitan, huwag na ay danger, physical danger, we react. Ritso, for our survival. No? Kay dili man na kinahanglan magunahon na pagkagusin buhaton. Immediately, if your life is in danger, you react to the danger nga naadiha kanimo. Respond is something else. No? Deliberate, meaning, but pasabot, maagi pa siya tas-tas ng proseso before you do something. Imo sang unonaon. And many times, din sa ato ang mga interaction, this is in the context of relationship, most of the time, we react. No? Makadungog lang ganito ang istorya, react. We know nga, ang istorya, dili na siya mo ogyod completely 100% true, but we react. No? And usahay sa atong pag-react dritso, it is the work of the matod pa sa ato ang nahibawan, sa atong brain, sa amygdala nga part. No? Kanang amygdala nga, the first brain, matod pa, emotional brain, because gituyo po na siya kaya di na ma-store ang atong survival instinct. So na-istorya,
Siguro, tungod sa imong survival instinct, i-protect ni mo imong self, i-protect ni mo imong ngalan, i-protect ni mo ang imong image sa imong self-worth, mo react din ka dit. So, kay basin o ikaw mo o ikuan makadaot sa imong ngalan or whatever. Only to find out ka dili di ay. Pero naka-istorya na ka, matod pa nila. Damage has been done. No? So, kini nga passage is telling us nga, before ka mo buhat, no? Especially sa kana magawa sa imong baba. Think. Basic man kaayo ni siya. It's common sense. Pero ano man yun nga mo react man ta dito? Let us understand that's how our brain works. It's part sa ato ang matod pa pila na ka evolution sa ato ang utok, no? Na ingrain na na sa atong gene na nadiha and na siya important kang purpose for our survival. But however, it's not always the case nga every stimulus is in danger para nimo, no? Nga kinahanglan nimo kang mo-react gyudayon. Dili tanan. In fact, dili man kada adlaw ka in danger, no? Pero that's how we live our lives, no? As if we're fighting for our survival every day. That's why we react immediately. So mo ni dinhi nga kinahanglan nato bantayan ang atong emotion. We should be the master of our emotion. Let the brain complete the process sa iyahang na-receive nga data, no? Sa amigdala, dito sa ato ang pre-cortex, kumbaga kung sana mao na siya ang thinking process na. Because gitagaan man ta og brain. Let us not forget nga dili lamang hari ang kasing-kasing, no? Hari pod pareha na sila function sa atong brain. And in fact, the more we become mature, sober so to speak, kalma ta. Kaya nga naman, we let the information atong i-process og sakto. And mao na diha ang guidance sa spirit. No? Kung na ba ang espiritu? Ang espiritu mo react ba dahil rin? So, no, the spirit I think is more on the responding part sa ato ang emotion. Nagaantag panahon sa pag-process para ang atong isulti, ang atong ilihok, mahimong makaayog yun. No? I know, lisod na ito. Kay bisan to, gani ako, kay istoryaan eh, malimtan eh. Kay pag siguro, pag naong nakudihag, naay ako masugatan din ha, ang akong isulti posible malimtan. Nga naman, kay embedded man gid ni siya na nagin na sa tuang sulod sa tuang brain. That is why importante nga from time to time atong i-train ang atong self, atong i-remind ang atong kaugalingon nga dili ka kinahanglan pirmi mag-react. You should respond intelligently, so to speak, matod pa nila. But more importantly, we should respond as a mature Christian. Dili ta to pasagdan nga atong pagbati mo imuhari na to gani din heo. Dili ko na mayong pagpatay. O di magin mayong pagpatay. Pero ang kasuko, maura. Ang sinunin mo na, asa man ang kasuko? Ano man kang nasuko? Justifiable ba ang imong kasuko? Do you have the ang tanan nga data para masuko gid ka? Entitled man kasi mong ibati. Wala ay problema na. After all, ang Ginoo man po'y gahatag na ang emotion. As I've said, na siya role sa koan, survival. Pero kadadlaw ba dahil ka gi-threaten? Radlaw ba dahil in danger ang imong kinabuhi? Siguro ang imong self-image, pero depende na po na nimo kung sa imong tanaw, sa imong kagalingon. High and mighty ba ka? Di ba ka masayop? Perfect ba ka? Kaya kung naimong challenge na nimo, muriakit ka. Kaya mo man ang imong tanaw nimo. But in reality, mo bagid na. Si Jesus gani nga Ginoo, imagino na to, can do many things with just his thought and words. Not for once. Use that. To remind ang mga tao nga, I'm this powerful, di ko ninyo binuangan. In fact, at the last minute, ang iyong decision was not to use power, but to think rationally. Iyon nga mature, nga naa sa mission. No? Si Peter ni-react na yun. Ngayon yung iputlan o dalunggan. But Jesus, who was in clear danger at the time, did not react. He responded in such manner nga ang tuyo, the objective sa iyang mission will be fulfilled even if the situation is very threatening. Because after all, dili man na mo ituyo yun. Ang iyang goal was to fulfill the mission and all other things would be part of it. As I've said, it's easier than done. Muna siguro mga igsoon, makatabang ang kanang reflection, kanang mga quiet time, kung nag-quiet time mo, makatabang na siya. Kanang mag-ampo ka. And when you pray, you don't only
ask for material things, but you ask also for guidance. No, magsige magitag pangayo, ask the essential things. Of course, ang imuhang survival, imuhang pagkaon, and the other thing is how to make you more human as God intended us to be. Human is not only about weakness. Being human is about doing great things in spite of our frailty. And we can do that, no? If we respond more rather than react, no? Dinhi kung masuko ka, okay, kinsa may wa masuko na to. You're in danger. Mura ra pug ka og nakapatay. You will be subject to judgment. Ano man? Nasuko ka for a reason, di ba? Walay kasuko nga nasuko lang ka. Nasuko na ba ka nga way rason? Nagi kay rason. And if ang rason gikan sa imo, in your eyes, you're always right. Pero kung imo nang i-process, how many times we have we come to a realization nga, sus, wala unta na ako ni gisulti, wala unta na ako ni buhata. Pero nahuman naman, para ito lang nang ikalimtan. Ako lang, kayong ko, may pagwaan ako to gisulti. I'm foolish to say those words. Kay mo lagi ni-react dahin ko. Then, ang akong kan, I will do better. I will be better next time. And how to do that? Nga naman na sa part sa imong brain. Through the Holy Spirit. Recognizing before God our tendencies. And asking God, Lord, please take over my natural reaction. Nga unta makaprocess ko before I do something stupid. I say something that hurts other. Nga dili di ay angay nga akong isulti. Maghimo kog desisyon nga makadaot di ay. Because I made that decision at the height of my anger. Sometimes, emotion that is a channel for feeling good and interaction with others sometimes lead us to destruction. Kay mo'y naghari. No? Kanang mingon, buang! No? Buang ka! You will be in danger of the fire of hell. No? Nasultihan na din, nasgutan sa Ginoon ng hell, impirno. Ganahan ba ka mo itong impirno? Ano, dili man ngayon sila, dili man siguro pasto kay dili man ko kriminal, dili man ko mananapaw, ay not adulterous, dili po ko kawatan. Pero how, ang imong nauna, imong pagbati. No? Dili itong ka ng awat, di po ka manapaw, di po ka namatay, o nagka-kriminal. Pero imong nauna, imong istorya, secondly, and morning, I think I will morning akong gusto isulti is the reason why you need to allow information nga ato madawat stimulus to be processed properly nga dili din ta mo react but respond to it, because how you react, how you behave in such a way, whether you react or respond, has a implication sa imo relationship sa Ginoo. Therefore, basta na ganin ang therefore, let us understand why it is there for. Kanang therefore. Meaning, and therefore is a phrase or a word that concludes something. Naa siya i-propose then therefore, meaning conclusion. And as I've said, daghanin siyang mga gisulti sa Jesus that relates to our identity, relates to our interaction with others. And the conclusion of this part of the lesson is therefore, if you are offering your gift at the altar and there you remember your brother or sister has something against you, biyae. Biyae sa na, pag-reconcile sa iya. No? We always say we thank your offering. Of course, your offering has done great things to the church physically. Wapo ang simbahan, na yung mga guba, pwede na itong ma-repair. Na yung mga bulhaton, pwede na itong ma-finance. We can provide a salary sa mga workers. We can buy things to enhance our worship services. And we can do things to glorify God physically. But what God wants when you give is that you are able to forgive. No, not really, you know, kung dili man gani, kanang word murag sensitive, mangit halos tananan nina. You have your own reason why not to forgive. Imo na. But when you come to God, you cannot come to God
nga mao nga makuan kung dili ka ma-reconcile. Ino sa reconcile sa kadito, pakiguli sa forgive. And forgiveness as the process of connecting those is kuan requires humility. Wala gi kumo sa taong magpaubos. Usahay man gud ang pagpaubos para sa ato is a weakness, kay murag nadaog ka. A humble person is a powerful person. He has mastered his emotion and he has inang pa-clear direction og asa siya paingon. Mona, it involves power, no? Na siya kahom sa pag wala niya pugni, wala niya gi-allow ang iyang emotion to take over his whole being. He mastered it. And mastering our emotion na powerful kayo demands power as well. Humility, ang tao na humble is a powerful person. So much so that even God who is powerful himself is amazed, no? Malipay siya, mangangha siya, maka-appreciate siya. Kung naa kay halad niya na ay nasuko nimo, biyaay sa na pakiguli sa iya, ha? First go and reconcile, then balik dayon. Of course, kabalo na kag ngano, you also have offended God. And I need to reconcile. Ang Ginoo, kinahanglan ma-reconcile sa atoa. Ngayo man tag-reconciliation sa Ginoo. Lord, forgive us. I have done many things. Ngayon pong Ginoo, sa iyang, sa ka-instance, kung di ka kapasailo sa imig, so ano nga napasailoon man po kas Ginoo? Inana lang. No? Wala gin siguro yung tao din hinga wala makasala sa ubang tao. Siguro, naayoban din eh. Labi na sa simbahan, nga mga perfect siguro. Pero pareha nato nga doon ay mga mabikil o nabiklan. Eh, sahay, patakatang istorya. Mangayo tang pag-sorry sa ila. Nakapangayon na ba mag-sorry? No? It takes power. I tell you, dili ka weak when you say sorry. You're a powerful person. Eh, wala ni mo, nakakontrol ka sa imuhang pride. Nakakontrol ka sa imuhang gibati. Instead nga ka ng imo pride o gibati, mo imo control ni mo, ikaw mo imo control, and it involves tremendous power to control that kanang pride. Kinalang kag kadako man na siya, powerful man na. Kung imo na makontrol, powerful po ka. So mo na maging so, no? Maayo gid nang batayan nato ang atong emotion, and the best way to do that is reflection. Maminaw ta sa uban. Basa sa pulong sa Ginoo, mangayo sa gahom sa Ginoo. And secondly, naay kalabutan sa atong pagdugtong sa Ginoo kang atong gawi, no, ito sa uban. Kung di ta ka pasaylo sa uban, di pod ta pasayloon sa Ginoo. And the best offering ay hatag sa Ginoo, oh, nato dito sa Ginoo kanang atong humility. The power we, and humility, this is not a weakness, it's power para sa tuwa. Inaw tata, nga niningad lawa, dili kita makasulti o makasakit atong batayan. Pagunta, magpamudaog ang ato ang appreciation sa kaimportante sa pagpaubos. No? You're a powerful person. Dili ka weak in the eyes of God. May hapon atong tanan, panalanginan ka mo sa atong Ginoo. Amen. In 1 Corinthians chapter 3 verses 8 to 9 reminds us that the one who plants and the one who waters have a common purpose, and each will receive wages according to the labor of each. For we are God's servants working together. You are God's field, God's building. What a privilege to be God's vessel and participant in kingdom nurture and care. Let us give generously, knowing we have been given gifts to be used for the building. Let us now offer our gifts of tithes, pledges, and other gifts.
Pray in unison. God, who gives the increase, receive these gifts and magnify them for your kingdom. Continually grow generosity in us and be glorified. Amen. Thank you.
magamputa. Pinood kayo Ginoo nga kami kasagaran dali ra mo react kinitungod sa among unahuna nga threaten ang among kaugalingon. Pero kung amo din unaunaon pag ayo, wala ra man di ay dili ta nang dangerous situation actually tinuod. Kasi luwa kami Ginoo, nang amuyo kami nga magpadayon ang imong pagtabang mabansay namo pag-ayo ang among pagbati. Nga ang pagbati nga among ipakita sa mga sikatao kanang makatabang, makaayo. Sa iluwa kami sa among mga dili maayong nasulti ngadto sa uban, labi na sa among unahuna ngadto kanila. Panalangini imong mga katawhan Ginoo, asa man sila karon sa ilang panimalay, ug unsa may ilang pag-ampo karon, ikaw mo dawat nini. Salamat sa imong panalangin, pinagi sa pulong nga naghagit ka namo, nagdasig ka namo, naghatag og gahum nga pagtulunan alang sa among pagkinabuhi. Salamat nini. Dawata karong mga igsoon ang gugma o grasya sa atong Ginoo nga maguban ka natong tanan. Ikan karon og hangtod sa kangturan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen o Amen. Give your love, give your grace, let every breath be an offering of praise. Pass your peace, share your soul, trust in the Lord all your days. Bless us, share and serve in faith.